Ning panahon usab sa ting-uwan og pagsud sa mga bagyo nga nagsangpot sa pagbaha og landslide pag-asa uban sa United Kingdom may pasiug daw workshop kabahin sa impact-based forecasting system. Si Chelo Valiena sa report. Doon sa kung ano yung pangangailangan nyo. What do you observe? The warning provides detailed information down to the individual activity or community level. Ubo sa impact-based forecast and warning device, mas makahanay na og tukmang mga lakang ang mga local disaster team diinsagad sa ilang mga dapit bahaan o mudahili ang yuta. Sa workshop, gihimong sanglitana ni Flaviana Hilario, Deputy Administrator for Research and Development sa DOST Pag-asa, nga sa downtown Colon, gusto nila masayran kung unsa kalawom ang pagbaha subay sa gikusgon sa pagbundak sa uwan. Susama usab niini ang ilang himuon sa mga dapit sa Rakbayan sa Talisay diin sagad makasugat og landslide kun wa may hunong ang uwan. Ire-record talaga kung ano yung nangyayari kung ganito yung kami naman ang may record ng kung ano yung ulan o ano yung hangin. So titingnan natin ano yung naging epekto sa community. Hipuso nila ang mga insidente sa pagbaha o pagdahili sa yuta sud sa tulo ka tuig. Sud niining mga higayuna, abaga nila ang local disaster team sa paghanay og mga programa tukma sa nasinating pagbaha o pagdahili. Kung malalaman ng mga disaster officer natin na ganun yung ine-expect natin na height, mas maganda yung magiging action nila. Ugmang adlaw gipaabot ang mga local disaster nga makatumbok sa mga dapit nga sagad apektado sa bagyo ug pagbaha o pagdahili sa yuta. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.